Ma'am Eli, dili man bayot ning akong bana. Ngano mang laylay pud siya og lagay. Ari na lang nako tubagon sa akong live. Madam, sa imong pangutana, nga miskag dili bayot imong bana, unya laylay gihapog lagay, usaragoy suspect ana. Ikaw! Ikaw mo'y suspect, ana, madam. Kaya kinsa man mo ugay-ugay. Kinsa man mo bira-bira. Di ba ang asawa? Ayaw nagpangitag laing suspect. O ayaw nagkatingala nga nung bitay ng lagay sa imong bana, miskag dili siya bayot. Ikaw mo'y salarin. Kung kinsay nakapahimulo sa lagay, siya gyo'y suspect. Oh, di gyo ko motuoan ng lagay gabitay daan. Di ko motuo. Kaya nga no, tanawa ng mga bagong tubo nga mga bata, bagong himugso nga mga bata, mga ulitawo, bitay di ang naglagay. Masugda na kaya nagbira-bira day, mauna na magkaluag, magkabitay. Ang uban, usahay mabugto kay di nakalahutay. Oh, utana pagka, dili man bayot akong bana, ma'am. Ngano mang bitay siyang lagay. Kaya basig na sulabian po ni mong bira. Feel na ko, madam, bugat kag kamot. Maong nalustrid ng lagay si imong bana. Munang tambag lang na ako inigsoon sa mga asawa. Hinay-hinaya na po niyong biraday. Wala mo po gabugnot anang punuan dis balanghoy. Nga pugson ko rin yung birahang ton magbulag na ng punuan ug ugat. Hinay-hinay ra. Kalmahi ra day. Kay tanawa mo bitay na abot das tuhod. Mura nang nalos-los. Or basig kusog siyang mamaak, di ba? Kabamtay ka anang karne nga baka. Nga medyo gulang-gulang na. Unya, lutay-lutay na. Inig-ingkit ana, mangusog baya ka. Muni karne, kaptan sa kamot. Paakon. Para matangtang birahon, anak. Oh. Basigi, unana ni mo ang lagay sa ibang banda, madam, mo nang, wa, nagyod. Ni-give up, nagyod. Normal man na. Kay tanang nahasol, tanang nagamit, tanang nahutdan sa kusog, mo give up na day. Mo give up na day. Lagot ko ni mo giatay ning kalakihan eh. Munang tambag inigsoon, especially sa mga asawa, nga ang mga bana, ang lagay, gabitay na, mura na si Tarzan og si Jean. Kaya nakatiming og asawa nga ang baba murag abridor sa soft drinks, kusog kay mangingkit, hinay-hinaya ninyo day, kay kamo ra gihapoy suspect sa pagbitay sa lagay sa inyong mga bana. Samot nagnaa pagoy lain nga ni bitay, na nabuang nagyod, laylay na laylay kay ang lagay. O kay namo po yung mga bana nga pabitay sa asawa, pabitay pud sa lain na duha mong gabitay-bitay para di mag-away tag sa mong itlog day. Bitay kas pikas, ang usang babayi, bitay pos pikas itlog. Deng hala, biraha, laho sa ibta na lang day. Pero ang advantage ana day, kung bitay na kay itlog imong bana, abot na siyang tuhod dapit, effortless na ka. Oh, di naman ka kinahanglang ang sipira ni mo day. Kay imurang wiwion ng short, tuarang itlog, kita na. May advantage na gyapon day. At least ang itlog, di na kay lalom imong kuluoton. Oo, kay intact pa na dito sa taas, taas man kag kuluoton. Abot mas imong siko. Pero kung bitay na abot na tuhod, aw, uskadangaw na lang itlog na. Mudahinaya ragbiraray ha. Kay malostred, di malas.
Mahay ka. Laita, nako imong palawpian job, lagot ko nimo.